RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin hilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinay ang akong suwat suliran. Tagwaalan ko ninyo sa pangan nga Lito. Hingkod ang pangidaron. Niya ko karon magpuyo sa Davao. Apan sa buhi pa ang among mga ginikanan, sa San Jose Dinagat Island gid mi magpuyo. Punto legal kining akong suliran. Tabahin kini sa among yuta, daplin sa dagat, sa San Jose, nga may gidakon nga 2 hectares. Beach gid kini. May bay unta mi aning lunaa apan nabaligya na. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hahay. Ngano pa, uy? Kailangan ko datong pangupawa. Ay, siguro, kung buhi pang among mga ginikanan, dili mi yun ani kagubot nga malagsuon. Lito, Kinig yung asawa ni Eldred ang nakaingon sa among kagubot ron. si Shame? Naong kay kwarta. Siya ginakaingon nga nabaligya na mo ang among bahay sa San Jose. Kay, gisulsulan niya ang akong igsuon. O ganun may sugot na sab ka? Kay, nagkauyon mga uban ako mga igsuon. Ako, sopa kidonta ko. Kay, tiaw mo na. Nga, kadako atong among bahay. Daplin pag ito sa dagat. Nabaligya lang og 550,000. Ug gibahin-bahin na mong unom ka man nagsuon. Awa ka ron. Giyon sa sana kapalit. Gipahimuslan. Girenovate. Gihimong stihan sa mga turista nga mag-beach sa among isla. Nasuya ka nga, nikita na ang bay? Og nakapahimusap ang nakapalit sa among bahay sa among yuta nga daplin sa dagat. Gigamit man niya ang samay beach para sa mga turista. Sobra pa siya sa bawi sa pagpalit niya sa among bahay, eh. Ihangyo man gani ni, nga iyang paliton ng among yuta nga 2 ka hektarya diha. Unya mo sugot ka? Sugot na lang siguro ko. Kaysa ang usa lang na mo kaigsuon dito sa isla ang makapahimos dito. O ang iyang asawa nga swapang. O nga nang nakaingon ka man, ana, ha? Nga nakapahimo sila? Baho ko nga pagkatagaan na sila anang nakapalit sa among bahay. Aron lang nga musugot, kagamiton ang may beach part. Lito, Pagkabaligya ang baya, nagkagubot kami managsuon. Kaya may supak yun nga
ibaligya na. Kay bahay pa ba na sa mo mga ginikanan? Lagi. Labi pa tong igsuon ninyo nga to ang magtrabaho sa Japan, si Ate Helen. Apil mabitaw ko si kisabaan adto, nga nung misugot sab ko. Pero karon, ako na lang siya siyang ignon nga ibaligyan lang namo itong yutao eh. Ha? Mga hangol ba ninyong kwarta? Ate Helen, Una ninyong gibaligya ang atong bahay sa San Jose. Karon, ang atong yuta na gyud. kaysa ang asawa na ng Jared ang makapahimo sa atot eh. Sige halan niya sulsul si Jared. Aron sige nga, pangwartahan. Grabe lagi. Ang atong yuta dito, pangwartahan na lang. Masin niya, magmatala niya tagbuntag nga, ginahina na nilag baligya ang atong yuta dito. Oy, di na mahitabo dito. Dili na nila mabaligya nga way pagtugot na tong unom ka managsuon. Basta ako, dili ko gusto nga ibaligya ang yuta nato sa Dinagat Island. Nakaasawa ang usan ako kaigsuon og swapang kaayog kwarta. Og sila ang nakapahimo sa among 2 hectares nga yuta sa isla. Wa lagi taon mi mamuyo dito. Kay nangaminyo naming tanan nga managsuon og sa lain-laing lugar nami mipuyo karon. Ug may usa sa mi kaigsuon nga nada sa Cebu magpuyo, kay may bay masabang among mga ginikanan sa Cebu. Og unya, kay bagid sa kong igsuon sa Cebu eh. Si Cherry? Ang inyong kamanguran? Kisa ba man day, amaw gyud. Giun sa kanya pagkalaki nga nabaligya man niya ang among bay sa Cebu. Unsa? Siya rin nagbaligya? Maisulti ni Camille. Ang usa na mo kaigsuon. Uy, di man na mahimo, uy. Nabaligya na gani ko no. Niadto si Camille sa Cebu. Nagtuo pa siya ug may madayunan pa siya sa among bay dito. Lain naman ko ng tagiya. Ha? Uy, ala. Uy, kasayang at tulito, uy. Wala na day madayunan ani kung mo ato tag Cebu. Di ni maayo eh. Ang ako mga igsuon naman hinoon ang nakapahimo sa mga kabilin sa mga ginikanan. Di ko masugot ini. Kumbinsiyon ko na lang ganang among maguwang nga tuwa sa Japan. Nga ibaligya na lang lagi tao namong among yuta sa San Jose. Kay murag magmata ko ni buntag na. Gawa ko'y maako. Kay nagihay naman ang pamaligang ako may igsuon sa mga kabilin. Nga ibaligya ang atong yuta sa Dinagat. Kay may plano ko adto. Kano sa paman mo buhaton na mo plano te? Unya na kung mahurot na unya pamaligya sa uban natong mga igsuon ng mga kabilin sa itong mga ginikanan? Bisan usa sa mga kabilin sa itong mga ginikanan, dili ko mosugot nga mabaligya na. Ako na lang mo palit anak kung mauhon. Unsa? O ang sa Cebu, ay kabalaka na. Dili legal ang pagbaligya ni Cherry at tong baya kung tinuod man nga nabaligya. Nabaligya lang na nga wa ta mahibawong uban niyang mga igsoon. Ngigagod. Ayaw og tuuan na dito. Karon og mauli ko diha o. At imanon ko na. Bantay lang gid mo na ako ha. Awa ko'y labot ana ti oy. Kay wagi ko kapahimo sa bisag piso. Mao bitaw nga para nako mas maigi pamaligya na lang mga kabilin sa itong mga ginikanan oy. Aron nga mataro na ito nagbahin. Kaysa ingon ana nga nagiyahay na lang pahimo sa guban nato mga igsoon. Kay kami si Camille ug si Leslie. O yun naman sila. Musugot naman sila nga mabaligya ang atong yuta sa San Jose. Aron nga mabahin og klaro. Ha, hey. Okay. Hanini. Nagkasabot naman ka mo nga majority na itong managsuon nga inyong ibaligya ang atong yuta das Dinagat. Ako nalay palit ana. Paliton ko na og 1 milyon. Unsa? 1 milyon dati? Naibaw ko nga labaw pa sa 1 milyon ang kantidad sa among yuta sa Dinagat Island nga may beach resort
kung amo kining ibaligya sa lain. Apan palito lang sa mo igsuon nga tuwa sa Japan og 1 million. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Bahin sa among yuta nga 2 hectares sa Dinagat Island. Makabuot ba ding among kamagwangang igsuon nga naa sa Japan nga paliton lang niyag 1 million? Ikaduhang pangutana. May nag-apas manggod og palit og mas dako nga presyo. Unya kay di man mosugot nga mo igsuon nga tuwa sa Japan nga mabaligya sa lain ang yuta nga kabilin sa among mga ginikanan. Kung sige mo palit, barato raman. Unsa may buhaton namo ini? Ikatulong pangutana. May usami kabayaw nga babae nga magsigi og mando sa akong igsuong lalaki kabahin sa among mga kabilin. May katungod ba gud ni siya nga manghilabot sa problema namong managsuon? Pwede ba nga ako ang mugunit sa among titulo? Ikaupat og katapusan. May baye sa bunta mi sa Cebu. Apan gibaligya kuno sa usa namo ka igsuon. Mabawi pa ba to namo? Kay siya man lang ang nagbuot-buot sa pagbaligya adto. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang ako suliran, Lito. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa ato ang mga medical nga mga pangutana nas Dr. Obra. Pero maski personal pa na nga mga pangutana, emotional, problema nato sa ato ang kabanay, kapika, sa atong mga kabtangan, sa atong kahimtang, atong gipamati sa kinabuhi agoy i-share na ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kibaw mo guys, lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Amo nang gisiguro o gisigurado nga makapadagyod mo. Wa gyud mo ipsot, wa mo ilusot. Kabaw mo ang kanang pagpahungaw nato sa ato ang problema. Ang pagsuwat palang daan ana no therapeutic na kaayo na, makatabang na. Samot na kung mahatagan mo og tambag gikan nako. Attorney Elaine ug ni Dr. Obra no ayo gyud nagluuma ang inyong mga problema. Dili ra kamo ang naay giagian sa kinabuhi, kitang tanan naagyod. But salig lang, dasig it will always come out for the good and it will always make you a better and a stronger person. Makibaw pod mo kung kinsay inyuhang tinuod nga higala karong mga panahona no diha gyud no. Now quote for the day, ingon sire, if you have the ability to love, love yourself first. Kibaw ka gugmag yun ang nakapatuyok aning atong kalibutan. Pero sama sa kita, capable ta of loving other people. Di yun nato unta kalimtan nga ang una natong mahalon ug higugmaon ang atuag yun in taong kaugalingon. Ayaw ninyo pasagdi inyong kaugalingon because only then, no, if you love yourself first, only then will you be able to give love also to others. Diba? Nindot kayo paminawon, diba? No, so shout out and a big greetings for the love ninyong tanan. No, I'd rather nga ato ang mga suking tigpaminaw mo ipadayon nga magsigig higugma nato kay munay tinuod natong higala maski wa ta nagkita pero naa ang inyuhang subaybay sa ato ang programa ug dinha na mo makita ug ma-feel ang inyuhang gugma. Thank you for the love, thank you for the likes, thank you for the sa pag-follow. So big shout out sa tanan akong likers ug followers sa Elaine Tantenko Bathan ug sa Attorney Elaine sa Instagram. Daghan kayong salamat ninyo ug sa tanang mga nag-like ug nag-follow sa kini ang Akong Suliran official writers page as well as RMN likers ug followers nato. Letter sender nato karong adlaw tago nato sa iyang angga nga si Lito. Hingkod ang pangidarong taga Davao, no, pero yang ginikanan taga Dinagat Islands gyud. Punto legal ni kay naa sila'y yuta didto sa San Jose Dinagat Islands nga hala kadako sa yuta 2 hectares. Beachfront gyud kuno ning yuta nana sila'y luna pero actually ang iyang giingon nga nabaligya na kuno tong yuta unya medyo
nga nasaglan pud nig umagad nga medyo swapang basis ato ang drama unya mo'y nakapahimulos kuno anang yuta no nya naapod say mga igsuon pud nga naapod diri Cebu nagpuyo unya medyo nakumplikar kay kanilaging usahang yuta no mo gini makabuak sa pamilya nganuman musud man ang kahakog sa ubang igsuon musud pud ang sulsol sa ubang mga umagad nga wa gid untay labot dili kadugo sa pamilya unya magkagubot tungod ana no makasubo paminawon pero kaning suwat nga gipadang lito di gyud ni kanang dili ni siya katingalahan no dili ni siya extraordinary kay usual kaayo ni expected ni wa ko matinga nga naatay madawat nga ingon ani nga suwat so una niyang pangutana bahin kuno sa ilahang yuta nga 2 hectares sa Dinagat Island baka buot ba di ay ang ilahang kamagwangang igsuon nga naa sa Japan nga paliton lang niya og 1 million dili kay kung kamong gyud mang nag-igsuon ang common na siya nga property ug kamo tag-iya dapat kamong tanan magkasinabot kung pila gyud ang inyong baligya unya ang pagbaligya na to ana based gyud usually para way alkansi di ta mamintaha no kay kanang 1 million sa Dinagat Island nga beachfront I am for a 2 hectare property moingon gyud ko wa ko kitaan ng yutaa pero moingon jud ko nga gamay ra kaayo pod ang 1 million nga kantidad kung ibaligya manggani na naaman tay basihan na atay zonal value kung unsa nang amount nga naa sa tax declaration ug market value kung pila ang pamalitay ug pampaligya sa mga kasigbit nga yuta no kung ang kaning yuta tapad ninyo nahalin pa og 10 million nganong ibaligya nya pila ra kani ka square meters wa kabot 1 hectare nya 1 million na hinuon imong 2 ka hektar murag di sakto di makiangayon okay dili pud makabuot ang usa lang kay daghan man mong tag-iya dapat kamo tanan dili pwede magbuot kay abisay ka magwangan di man ni ranking ang pagbuot no wa man ay ingon ana no basta co-owner equal share equal rights equal say sa voice okay ikaduhang pangutana may nag-apas manggod og palit ug mas dako nga presyo unya di man mosugot ang akong igsuon nga tuwa sa Japan nga babaligya sa lain ang yuta nga kabilin sa among mga ginikanan kung siya gyoy mo palit barato raman unsa may buhato namo sayon pag i-divide na lang ng inyong bahin equally nga naamoy beachfront tanan kung pila mo kabuok man nag-igsuon pag partition na lang mo ang di gusto mo ba baligya sa ilang bahin naa naman inyo naman nangan so you decide what to do ang nakalisod manggod kung common pa ni wa pa mo kibaw asang partihag asang dapitan inyo kay wa pa mo nag-subdivide ug nag-partition magbuot gyud ang majority wins gyud na consensus dili gyud pwede nga naay usa magtuman siyang gusto unya kamo muning inyo dapat kamong tanan nagkauyon ug nagkasinabot now kung dili ang balaod man pud nato gyud ni frown upon or ni discourage gyud anang co-ownership ang gusto gyud sa balaod is i-partition na at some point in time kanang mga common nga gipanag-iya no nga yuta ang giingon gyud sa balaod nga unta i-subdivide na kay para ang portion ni Tarpulano iya ra gyud siya ra poy makabuot ang portion ni Lito nga letter sender nato makita niya nga naa dire mo ni tamdanan mo ni mohon ako ni nakoy title ani ako'y magbuot ibaligya ba nako or di pilay presyo mo ni presyo things like that kuralon ba magtukod ba kog balay paabangan ko ba ni i-develop ko ba ni at least kanang ingon ana way gubot unya mas dali makahimog decision no muna ako ang suggestion ha ikatulong pangutana may usa mi ka bayaw nga babae nga magsigi og mando sa kung igsuong laki kabahin sa among mga kabilin may katungod bagod siyang manghilabot sa problema namong manag-igsuon pwede ba nga ako ang mugunit sa among titulo maupod ni ang pagkupot po sa titulo. Magsabot mo daan. Dapat na amoy document, na amoy special power of attorney, nga mag-prove po nga siya gikuptan ra na niya in trust para sa ubang tag-iya. Dili niya pwede ibaligya, dili niya pwede gamiton nga way pagtugot sa ubang mga tag-iya. Kaning mga bayaw, hay kalisod gyud usahay, mamula gina akong ingon nga usas makadas gubot tinuod ang mga bayaw nga musulsul. Mga bayaw nga dili pud kibaw mo lugar. No, wa man ko mag-ingon nga dili mo
mo pwede muhatag sa inyo hapong opinion kay pamilya naman pod mo. Pero usahay sad, mulugar gyud pod unta ta. Nga kung kaning mga kabilinggan, kaning mga kabutangan, para ilahara gyud ni, pasagdi silang magbuot. Unless makakita ta nga gidaog-daog na gyud pod, og kanang wa na po'y hustisyang gihatag sa atong kapikas, kana siguro pwede ta makatambag. Pero manghawd ta, lahi po na siyang storyaha. Murag di sad gyud pwede. Ha? Ikaupat og katapusang pangutana, may balay sad unta mi sa Cebu. Apan gibaligya kuno sa usasad namo kay igsuon. Mabawi pa bato namo? Kay siya man lang ang nagbuot-buot og baligya ato. Actually yes, kay giunsa man niya pagbaligya kung common pa to nga property unless na mirma mo. No, so tanawag susihang unsang dokumento, giunsa pagmaniobra, giunsa paghimo aron makibaw ta what the proper legal action will be. Kay depende man pud na kung unsang dokumento ang gigamit para mahalin og mabaligya to. Kay usually kung komo na, like I said, kamo mang tanan ang mopirma unta sa maong pagbaligya. Di man pwede siya lang, no? So tan-awon nato, nag-SPA ba mo nga nasipyat mo, nailad mo, giforge bang inyong pirma, magdepende na sa situation. So susiha didto unya duol mo og abogado. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.